Nag-range na ni sila. Malipayo nagsamot. Ano may uwan. Kita nagpakaon. Pero ang uban, naraghapon dere. Nagpa-chill. Ang uban, naglaag. Ranig tao ko na uban tapula na po'y laagan. Kanay mga laagan ni sila. Brown neck. Hi. Kato na si stress na to. Ilhan mo ni sila si stress kay wala man to'y tag. Hi. Ang uban, abot na dito. Ganina na usa nga Rhode Island, naabot dito ay. Hello guys, for today's video, patanawon tamo unsay update dire sa atong manukan. Nakabantay mo sa loyo nako. Naana ta gipabuhat nga gidouble kuan na to siya, gitawag ani sa langgam kay kuan man double door no, kay main gate na to na dehas loyos camera nya dire na po'y laing separated door. So itor ta balik diri sa ato ang manukan or sa atong yard. Gitoyo na mo na kay para ang mga manok gi-range na namo no. Gibuhian na namo sila kay maayo namang panahon pod no. So kana gibutangan na mo additional door mo ni update nato sa ato ang manukan, gikoral ni nato then suta sa mga gipang-usab nato dire. So nag-range na ni sila uban na nasgawa sila sa ilahang chicken coop. Dar ilang chicken coop open ra ni siya no. Mauli ra man po na sila diha. Then update po dato dire lain ang ato ang mga piso naana sa ilahang grower. Ang kato ang second batch nato sa ato ang dominant nga mga kuan. Tara gwapo na kaayo. Mani update usa. Nana sila diha sa ilahang grower house. Then the report amo po nang gikoral. Quick update lang ta guys kana gikoral po namo direk amot kita ba mo atong last video nako. Wala pa ni siya katong nag-compost pile mi diri ni Aiki, shout out Aiki og Kitty the 30 dito sila gikan. So mo ni para didto nga side sa babaw dili na makasod ang ato ang mga manok. Then ongoing paghihapon ni siya kay ang akong plano is tungaon ni siya og net diri gani. Diri padong dito sa ubos. Dito, no, ranging area kay para ang dagko diri sila mag-range ang gagmay diri. Then atong compost pile update. Wagi hapoy langaw. Nigamay siya kay nag-abuno man sa ante. So mao na atong update sa ato ang manukan karon gikoral na nato no og kaduhang doors kay gi-range nato siya. Then ang atong update po diri sa ato ang basilan dra pa. Duha na lang ni kabaye og ilahan ning anak kanang laki. Gibalik nako sila. Maitlog pa ni siya guys pero ako ning ikal sila pohon no. Kay gamito nako ni possible ari nako magbutang ang brooder nako no. Gamay ari nako brooder nako ibutang kay para na sila atop gyud ba kay para pod modako ang space nako dito sa loyo no sa katong brooder nato sa una. Plano nako ana diha tanawa mga manok nang gawas na sila. Hinahinay na sila range guys no padong na ubos. Nindot man diri bisag init ang panahon kuan gihapon siya landong tungod sa mga lubi no. Nya mauli ra po na sila didto no. Nawa to mga piso diri buyag dagko na. Nanay naka-reserve ani guys 30 ka heads. Thank you so much sa ato ang subscriber mga ang usa taga Medellin, ang usa is from Naga pero OFW ni sila no. Tara sa ganahan magpa-book open pa ni for booking no. Na sila yang ato ang mga layer machine ani na sila kadako. Mo na sila mga manuka. Nag-range na So di na sila kagawas dito. Ang tuyo mong guna ko ani di na sila ka ari diri sa tubigan na mo ba. Nanay net diri gikan silang portahan. Kani portahan sa chicken coop nya gi kuha na to. Na sila tanawa
pwede ra sila mo gawas. Pero gipili nila dire kay kuan kanang landong kay tanan siguro. Tubig na po'y pagkaon. Oh, ana na siya. Naa dire ni gawas. Diretso na dayon. So di sila kagawas kay naa may portahan. Then dire dili na sila kaari di are sa una manggod are mo to mo are sila dire. No nya. Grower house po na to dito. Wala na isod og ang atong brother. Ang brother dire. Then ang atong grower house, wala na. Ang isod. Kaya nabalihin na itong piso dito. Ang ite, gitabunan na namo pod og tipasi para di langawon. Anar na siya diha. Yeah. Mo ni ang update nato ron sa ato ang kanang yard, no? Katong wa pa kakita sa ato ang pag-abot sa atong mga piso, tanawan ninyo dire. Naggikan ta ng pagkaon sa atong manok, oh. Ano trabaho na to, no? Ini kahapon. Oh. Nag-range na ni sila. Malipayo, nagsamot. Ano may uwan. Oh. Kita nagpakaon. Pero ang uban, naraghapon dire. Nagpa-chill. Ang uban, naglaag. Ranig tao ko na uban tapula na po laagan. Kanay mga laagan ni sila. Brown neck. Hi. Kato na si stress na to. Ilhan man ni sila si stress kay wala man to tag. Hi. Ang uban abot na dito ganina na usa nga Rhode Island naabot dito ay. Tumuhoy layo na kaistanan. Mga piso na to, humana na sila. Ako na nang gilawgan karong para panihapon nila. Indot hagihahay na ilang bagong pisto. Daghan na silang konpod kabatugan kay naman ay batuganan, no? Kang tiganan, Blihan rin na to puhon para maka-range. Basin sunod semana ako aning ko anon dere koralon ang tunga. Hopefully makaabot pa to ang amo ang net. Kay kung di na ang sa maabot lang niya, no? Maka-range gamay ni ato ang kaning batch to. Dere na mga kahoy dere magamit ni nato, no? Next week. Kung di kaabot, iguo lang namo basta maka-range sila diare. Dako. Kani sila. Then next week at nate buhaton pud ani ato ang mga kuan bakunahan ni nato sila sa Coraisa. No? So pasalamat ko sa mga subscribers na kuno nga sige agtan-aw nato sa atong Happy Backyard Farm channel og kanang mga subscriber nato like Sir John Dison from Canada ni purchase nato og 3 cicatrice 3 last week katong sawa kakita akong ibutang di ang video. So daghan salamat sir sa pagsuporta sa ato ang gamay nga channel, no? Ug Bisaya nga channel, no? So daghan kay salamat Sir John Rison. Again shout out mo Sir John Rison. Ug sa uban natong subscriber diha nga nagpa-reserve pod, no? Si Boss Carl man siguro to, no? From Medellin ug katong mura mag Japanese god from Naga. Shout out nimo sir. Di ko kuan sa imong name. I-comment ako no sa ubo sir kay imong name. Kay bawo nakakinsa ka nagpa-reserve ka nako og 10 kabuok RTL, no? From Naga, Cebu. Shout out nimo sir. So mobalik na ko sa syudad. Manaman ako sila gipakaon sa ako mo balik ako maning pakanon sila. Unya sibat nako sunod semana na pod. Tanawon ta mo sa update sa ato ang gipang range diri nga mga manok na pod. Ka-range sila na this is may basilan. Kani akong basilan one kuan ni 2 years, 3 years na ni hapit. Kuning ikal kung basin na ganahan mo ko baying wasilan, pwede na ko i-out ninyo. Pangpalit akong feeds ba, no? Tara naatay kuan raka
3 nakuha, 7. Gamay naman god ang ato ang kuan guys. Layer no katong dominant sobra kay naay mortality pod. So atong i-check sa dress before ta mo sakas taas og nasignain ang itlog ba. Kay usahay ang uban mo itlog maghapon god. Pareha ni. Ha na gyud. Oh. Kuha init kayo, madani nato. Ikaw, naapod oh. Oh. So, at least napada ato ay dako. So, kuha tagtulo pa oh sa hapon. Wala na ba diri tanawon natong uban. Kuha utol kay itlog. So, ana, balik na ta sa ato ang kuan. Balik na sa syudad ay. So, by the way, basta ganahan mo sa itong merch guys, oh, available pa ni, no? Nada tayo free. Kung pa-reserve mo diri minimum of 10 heads, na tayo free sticker o cup, no? Kung magpa-reserve mo sa ato ang RTL karong June, unya kung makuha 100 na free t-shirt, ang 50 pod, 50 heads na atay free nga kaning nga merch aton free og cup man siguro to nabubuha ko na sayop na ako lista i-chat ko ninyo natay daghang freebies kung magkuan mo makuha mo sa ato ang mga batch to nga dominant CZ no nga F1 for layer natay daghang freebies cup sticker tanan ang makuha na libre sticker na to itong Happy Backyard Farm no agi pasalamat pod ba sa nagpa-reserve na to og mga kuan manok diha. Daghang salamat sa kato si Sir Boss Carl sa Midilin nato si libre cup, katong taga cup. Og katong taga Naga napo kabok. Gaan gyapon taga cup sir og sticker no. Nya ang 50 kabok cup og t-shirt nya lahi ang price niya no. Natay range sa price pa minimum. Mas daghan, mas minus-minus ni ang ato ang presyohan, no? Chat lang ko ninyo guys kung ganahan mo mag-inquire, no? Labi na sa may Cebu South area. Daol ra kay ta. Sa north natay delivery kung kuan guys, di kaabot og 100. Atong free delivery gyud is kuan ra, 100 pieces ra, no? So, mo charge ra ta, depende sa gilayon ninyo. I-chat ra ko. No? Diri sa Takotop kayo, balik na ko sa Cebu. Mga pesa day ko before ko mabalik sa Cebu guys.